Kailangan matrabaho ko construction karong adlaw. Ito nga sa adlaw kay giinan ko sa kong pare nga na ako na trabaho on dito, construction. May na lang ba makapalit ko bugas para sa akong mga bata. Trabaho ko, ito nga sa adlaw lang, bahala mo. Anak, Nicole, Oo, unsa man pa? bantay mong mga dati. Sa dahil sa trabaho construction. Ngayon lang nakay para akong pagbugas. Kasi ito nga sa adlaw, dali ra kayo po. Ikaw lang sa ibang tayo sa manghod kay dako naman ka. Sa line sa trabaho construction, ito nga sa adlaw. Sige, magto na ka. Aw, sige pa. Ikaw rin bahala sa manghod ha. Bye-bye. Bantayin mong manghod ha. Okay. Kuhan, pakana lang niya na. Taod na ka. Pakanay mong manghod ha. Bye-bye. Luoy apod sa akong papa, oy. Hinaotan ta, tagaan mig blessing sa Ginoo. Nak. Nak. Anak ko'y dala bugas, nak. Asa man akong anak? Nak. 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 Dala. Nak. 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 Asal mo na ako, anak. Biglang ko sa mga anak. Ito mo, anak. Uy pa, naunsa man ka pa? Anong nihilak man ka pa? Manghugas ko plato, be, para malipay sa akong papa, be. Kaabot niyo malipay sa tansiya ba? Nanghugas naman ko plato pa sa ubos. Para ikaabot nimo palimpyo na tanan.